Sa butong. Miguel! Miguel! Uy, unsa naman po ka ani? Nga ikaw na kung unsa man ka ani? Nangita mo ko ni Miguel kay nawala. Na, tagam, nawala si Miguel. Kita ka ni Miguel? Wow, di naman kumutugan. Kay anak si Miguel nga, di na mumigo. Wow. Pasagad laman eh. Amigo mo gud gihapon mi ni Miguel. Imong naong, pasagad. Pasagad imo lulo. Imong lulo, murag si Miguel. Imo lulo, dragon. Imong lulo, bunguton. Bunguton rin akong lolo, imong lulo gulang. Gulang rin akong lulo, imong lulo, batig naong, din nawag agta. Kan, kana imong lulo. Buang. Di man gud buwang akong lulo, giango-ango ra man gud to. Imong lulo dagay, kuan, kanang pisot. Bantay jud ka sa akong lulo, imo siyang giidnom pisot. Wakwakon jud ka adto. Wow, wakwak pa pud ako lulo, di mag-away sila puro pisot. Pisot da imong lulo. Oh, pisot man gud ako lulo, pisot gani ko. Ana man ako lulo nga dili pa ko pwede tulion kay bata pa ko. Pisot gani ko. Pero dako malagay na imong itlog. Di man gud ni itlog. Sa ako man gud ne. Pero bahog itlog. Unsaon day na nimo? Ang unsa man kayang sako nga bahog itlog. O kana, unsaon man na nimo? Ako aning kwanon oh, ako aning gang og balay-balay. Hala, nagama day ko kog balay-balay. Kami po gani ni Miguel, nagama mig balay-balay. Pero tsada man ni akong gamon nga balay-balay. Tsada magud among balay-balay pa ni Miguel, galuto-luto gani mi, gadala gani kog cook o, dayo po na apoy mantika. Wow, guba naman to mo balay-balay hato kay gibiyaan kang Miguel. Wala mo ko biyahe ni Miguel. Gama man ko Nawala ra man gud si Miguel. gama man ko ani balay-balay, ani man ko gama balay-balay. Tsada man ni ako balay-balay ani. Anak man ko ani gama man ko ani oh. No. Bati man ko na imong balay-balay. Guba mo hato, gama naman ko balay-balay ani oh. Wala man gud to guba mo Miguel. Naa ko silhig o, napo ko kalgiro o, magbulak man ko ani balay-balay. No. Uy, uy, kanang kita laman do may magbalay-balay. Kabalo ba day ka mo balay-balay? Kabalo magug ko, naa gani may balay-balay ni Miguel. Sige, uban ta balay-balay, pero ako'y leader ha. Wala magoy ingan ana. Kanina lang, kanang ako'y papa, ikaw mama. Di ko musugot ana oh, di ko mama. Di mo ko na pwede oh. Kinahanglan ba na nga naay mama ng balay-balay. Wow, di lagi ko musugot, dili mo gud ko pwede mahimong mama kay wala ko'y tutoy. Hindi kinahanglan man nagmama. Dili lagi ko musugot, dili kog mama. Kini na lang, kuan kanang ikaw papa ug ako pod papa. Palain, di man gud ron pwede. Basta kay dili ko musugot. Sige na lang, kitang duha papa. Kana kita duha papa. Ah, magluto-luto na lang ta. Sige, naaman ko hari ka ng kaldero o naaman po kukuan ka ng puspuro. Na, nawala ko sa puspuro haari. Ah, ala, basin gikuha na to sa dragon. Naaman ko ko puspuro, nawala na ako puspuro hani o. Na, Naaman po ko puspuro, kurol pula, oo. na. Sige, kana atong gamiton. Ana, Magaluto-luto na lang oh, ta. ako gunat, ikaw kuan, ikaw, ana, ikaw pasiga, ana yung time puspuro. sakto. Naman ko dala ari, oh. Saon man na. Anak ni, oh. Anak ni, oh. Anak, oh. Anak. Sige, ako gunit, ikaw hana pasiga ane. Sige. Oh. Maluto na na ron. Hindi man gud na anaon, ikaw gunit ani o. Giingon si mama nga kuan o, ani man gud na o, anaon kay para dali mo init ning kaldero. Sagad. Sagad lamang ka. Di mo ko na mao. Kunti, oh. Basta gad laman ni. Anak mo ko na, oh. Ingon si Papa, oh. Ala, Oh, yung siga. Mana No. ako puspuro. No. Siga. Ako, ikaw gunit. Ako ra gunit. Ikaw kun o, ako ano. Na. Ulat ra, moit ra man na madugay. Hapit na asuhan nito nga ang kaldero oh. Ay, time sa. Time sa. Namo ko tara oh. Namo ko mantika Unsa man dala. na? Ato na ibutang haani. Sige, butang Magluto-luto hana. man ta. Sige. Ani oh. Ito butangan ha. Nan, nan. Sige, kaya ako ano. Mama pong humot ni imong kuan mantika, humot manig pinya. Kay kanay mo ko ang mantika kay gigama man ko ni sa pinya oh. Laina kayo. Lain pag hingin anak ra mo guna. Sige, dagkitin na ni oh. Takutan na ako ni ha. Bantay mapasok ka. Dili Ako na. man mapasok ani oh. Kana oh, unsa man na hana Hala, kana oh. nabusak ko oh. Unsa din na isa hana oh. Coke man gud ne. Dili man gud na kok, Kok ni, patis oh. man gud na. Patis pag coke ni, Pasagad oh. naman nan. Ikaw pasagad oh. Yabo na hana eh. Yaab. Oh, Tanawa oh. Oh, coke na oh. Dili man ni patis. Coke rin na. Baho man, Sa baho. Baho maasite. Asiti. No. Coke man ko na. Lain ka ay baho. Baho Hala. man. Baho lagi ni akong coke. Sige, dagkit na ni. Dula Dagkutan na ta. naman ni. Dula, balay-balay Dula man ta. ta. Oh. Agay. Na. Agay. Tama Tapos po. uno. Pasok ko. Dili na. Sige na. Mahadlok naman ko. Ikaw na po oh. Dili Mahadlok maguna ko, oh. anaon. Ana o, na. Siga o, kusog ay kasiga o. Siga no. Nan. Nan. Oh. Kusog na ay init na kaldero. Na init na kayo o. Oh. Huy, gaunsa man mo ana. Balay-balay mi diri o. Uy. Uy. Mao man na siya oh. Kinsa man? Agtang bunguton. Unsay agtang bunguton, ikaw na pud ang buanga ka? Kinsa din na siya? Kay utrong minglay man pud ning iyang kauban, mo din ka kasinabot. Kuan mo gana siya. Kanang agtang bunguton ingon siya. Unsay agtang bunguton? Agtang bunguton God. Kato imong giingon. Hala, katong giingon ni Papang agtang bunguton nga dragon? Oh, katugod. Banto kay batig nawong? Batig na mo niya din ha karon. Na. Na. Ba na og dragon? Na hala. Hala, ayaw o, isog ra ba kay na siya? Katong last gakita mi, gawal kay na siya hadto. Hala. Tungod kay ako man gyud inyong gihisgutang mga buanga mo. Na. Kanang inyong giingong wild ug mag-wild gyud ko tinuod ron na makatilaw gyud mo. Nan, isog kaayo no. Wala ra ba mi nangilabot nimo dragon? Usa na imong giingong dragon? Unya ikaw pong buanga ka. Pasagad-sagad lamang kag panabi ang mga agtang bunguton ug unsa pa diyang mga alipures. Nan, ingon lagi ko nga agta sa nga bunguton. Utro litok ng agtang bungutong buanga ka. Wala ra ba mi nimo nangilabot? Wala! Pero nga namang inuman ko ni mong dragon! Ayaw ba nga wanian laguna ka? Ay gilak dira o. Mga way po diyan na. Jesus ko Ginoo nang hinilakan. Kanang imong paghilak ikaw na nuoy na imong murag naog dragon. Jesus ko kay pa kanawong ni imong buanga ka. Ito gani ka na ako sa kong papakagdaang draguna ka na mga way ka. Kamo ra baging duha ka una-una na kung panaway mga buanga mo na. Ito mo ka na akong papaginan ko ni mong buwang. Kay mga buang magid pumutinood. Ayaw na ana o. Ayaw naghilak ana kay isog ra ba jud kay na siya og masuko. Mga way man siya. Ako na hinuoy na ngaway. Kay ikaw man ko'y nangaway namo o. Ah, ikaw ra baging buanga kami gapasiog na una-una ani. Igor ako nangutanan ninyo hanaw niya, ikaw mo ingon rin kag agtang bunguton. Kay ikaw man ko'y gaingon nga agta ka nga bunguton. Agtang bunguton na pug ka diha. Unya nganong ingnon magkuanan niya dragon? Isagon po ka nga bungutan. Dragong bungutong agta mangguna siya. Agta day hayat. Nangangito na agtang bungutan. Papa!